Langaw ug ang baho gikan sa gidan-ok ug nahakot na nga basura ang nagpabilin sa Pond A sa South Road Properties kon SRP karong Lunes, Marso 16. Human gipahipo sa Department of Public Services ang mga basura sa maong dapit. Kini subay sa mando ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga ipadali ang pagpanghipo sa mga basura nga kasamtangang nahimutang sa SRP tungod wala kini tuguti sa Department of Environment and Natural Resources kundi DENR. Personal nga gibisita o giinspeksyon ni Archival ang Pond A. Kita na ninyo, no? I think ang katong garbage nga daghan kayo naaman to diri sa sentro. Kapita. Okay. So at least nakita na ninyo karon nga hawa na. Okay? Samtang pagklaro sa pangu sa Department of Public Services John Paul Gilasque, magpabilin gihapong temporaryong staging area ang maong dapit apan aduna kini bagong operating hours. Himuon gyapon siya namo ang temporary staging area pero dili na siya may naanayang sitwasyon. Dapat before 5 o'clock in the morning wala na ang basura kay tungod atong gipadaghanan nato ang mga haulers nato, sir. Mahinumduman nga gigamit ang SRP Pond A isip usa ka temporaryong transfer station sa mga basura sa dakbayan sa Sugbo. Human gipasara ang Binalio landfill tungod sa makasubong trahedya nga nahitabo ni atong Enero 10, 2026. Gisugdan sa dakbayan sa Sugbo ang paggamit sa SRP Pond A ni atong Enero 15. Kini taliwala sa wala pagtugot sa DENR. Sa pagkakaron, kasamtangang naglabay og basura ang dakbayan sa Konsolasyon ug Aloginsan landfill. Nagkanayon si Archival nga padayon ilang pagpangita og laing landfill nga mas duol sa syudad aron makamenos sa gasto. Dugang sa mayor, 500 million ang budget sa dakbayan alang sa waste management alang karon tuiga. Apan tungod sa gilayon sa mga landfill, posibleng modoble ang magasto. Sa padayong pag-atubang sa dakbayan sa problema sa basura, adunay hangyo ang mayor sa katawhan ug mga pribadong kompanya. Nanihangyo ta sa mga dagko nga kompanya nga for the meantime, no, nga medyo naabata sa transition or we call that as somewhat a crisis na mahangyo ta nila nga sila una maoy mo manage sa ilang waste, no, kay mao mo nga tungod sa atong kakwangan sa pondo na sila na maoy mo manage. The other thing is i-continue nato ang drive sa atong syudad na mutabang ang tanan gyud nga mga constituents ug ang atong mga kabataan, mga katigwangan nga atong i-manage nga ang atong waste atong ma-segregate kay ron ato siyang ma-divert, no, gikan sa landfill padulong sa atong composting area. Sa laing bahin, partial nang gibuksan ang skywalk nga nagsumpay sa City de Mare ug El Corso. Gilauman ang maong skywalk nga maghatag og mas luwas nga agianan alang sa publiko. We are targeting the full completion of the bridge by end April. By then, we can open the bridge 24 hours for the public. Does anyone can pass through the bridge? Pwede open man sa tanan? Yes. Yes. Kay duman nga nakalas ang kinabuhi sa magtiayon nga senior citizen, human kini maligsi og delivery truck samtang milabang sa SRP ni atong Pebrero. Samtang nagpaabot nga mahuman ang maong skywalk karong Abril, bukas ang maong agianan sa alas 6 sa buntag ngadto sa alas 11 sa gabii aron mapadayon ang pag-instalar sa ubang kinahanglanong special components. Sa higayon nga kini makompleto na, bukas ang skywalk sa publiko matag adlaw. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.